Atay sakto ha, hubog na sa kuan eh. Butana ng tindira di ana. Sa sukat pagbalik nako, karon di na mo balibad jud siya nga utang. Utang ko usa ka botelya. Gi usa ka kahon. Kay maayo kay ko mobayad kay tinuig. Sus, grabe. Pabaga lagi ko sa kong naong. Baga pa sa espalto. Ang tindira, way kalibutan, bayran bagdi. Pastilan to ako, mga kumpare. Sige, tambag di ko pa yun, duway tigong. Suluhan na. Tabag di pa yun, kalami ani. Oh no! Laayas kinabuhi ni pre. Pre, natutay kumpare nga. Palainom kayo, bisag kung saan nga tambag nga ayaw na pag inom-inom kay para sa imong pamilya. Ha, di jud mo patuo. Patay kay ako, pre, oy. Gahi kay o lagi, gahi jud kay mangagda. Oh. Mo ra gyud ang gahi jud kay, pre. Gahi kay ba okay ra ka maghubog siya kada inom niya. Apilon ta. Mo. Gahi ra jud ka mao Gahi nga, pre. Tagay ta, yawat lang taon ba. Magsulo-sulo ra gyud. Sulo-sulo ra siya. Siya ra mahubog. Ang resulta, way tigom. Oh, yang kitar bay makatagay o gamay, makakwarta ta gamay. Pwerte ra bang magaag na mo sagol ay mo dawat pas tagay di iya. Mao gyud. Terus paita to hana lagi nakaana ko. Sus, mao na iya pamilya ron nagkamang ka sa kalisod. Kuya, asawa ra sa una lami-lami. Oh no. Eh, sa Ano pa do? Sa kaon pa. Sa di ang gipalit palit ng tawhana sa kaon. Taas na kay naglistahan to si klaro kayo, pre. Ato pa mapabuton re. Eh, ato sa natambagan. Oo, bagan na na sa kahon pa may na, pre. Naagi pasuloyo. Sana Pre, Hoy. Oh, di pa managad. Eh, unsa man taon ka? Kamo din na, pre. Ay, kung sasalik ka nagpasang ka na, di na lang ka mo agi diri sa daan. Ah, ang daan na sa tubangan, anay ka agi luyo. Baktas ka na luyo. Yawan ko, abim din ako mga standby ko, pre. Sambay ba? Lingkod dili dili lingkod dili. Naam lagi mo dire. Naun sa diya ka. Ikaw. Kapila na ka na matambagi ni pare. Oh. Nga ay nag-inom. Ay nag-inom sus. Gahi di kay kag o. Mao na wa kay natigom ha. O tanaw nagpasay ka. Gahi pas imong naong imong o. Di gud, pre, kay oo, bantabo. Sus. George, na usap pa jud ka case. Usap jud ka kahon. Kape ka na sa tang ka mag-usap pre. Ay kape mo. Ikaw pre ba kami pre isip kumpare nimo. O isip kumpare nimo. Oh no. Nagunaw nami sa imuhang kulture. Oh, labi na sa imong pamilya kay imong asawa. Pati pag-ugtas. Imbis lami-lami kay to pag pakasal nimo. Niniwang. Naunsa naman ni? Niniwang kay tungo sa konsumisyon. Unsa to? Ay na inom taon. Ay na lagi. Tambaga na ka. Dili mo gud, pre, kay ganahan man gyud ko mundang na yung saon nangakakuang heart ug attack ba mo uta gyud aning mga ilim nun. Tila nimo. Sila naman, ay lang kog rason gud. Paminawa among tambag, kay kini among tambag, wa mi mitambag nimo para madaot ka. Mitambag mo para res mo kayuhan. Sakto. Naunsa? Mo nang ikaw. Ay, pre, hapit na yung taon ng Oh no. pagtuig, pre. Uy, kapit. Usab taon ka pag usab. Pag-usap na yung taon. Eh, pag-resolusyon ba? Oh, your solution ba? Ay, usam taon. Ang sabi sad mo ay nga. Saan ko pag-resolusyon nga? Wa ko kibaw kung unsa na. Ako lang basta malipay naman ko kainom na gugugod. Kanang resolution, pre. Bisaya na kanang mag-usap na ka Usab ka ba? ba? Suod sa 2023. Usbo na nimo ang mga bati nimong batasan. Oh, ibili na ibili nimo. mo. Una karon nga ayaw sa gyud inom-inom. Da gumikot. Wa jud mi di mi palahubog ba. Pasti lang. Oo, para sa imong pamilya, pre. Kay luoy na yung taon sa imong pamilya. Uy, usa niya, kung nag-usap nimo, pre, nagbagong tuig, abak-abak kita na para sa muusap sa na imong gitason ba? Oo, ano ba? Di kay kini kung inom ko sa Ginoo pre. Sus, makapaok na naong tanawng naong nimo. Oo. Tipaok na kayo mo na kay. Ayaw lang sa jud og inom. Namura nagkabayo, no? Ah. Oh, tanawang naong oh. Oh, nga. Kami lang sa manginom. Ha? Mana ka ikaw pag-usap na yun. Ha? Ah, Di, usap yun. di, kanang isip ng mga kumpare nimo. Ah, simot lang, simot lang. Ikaw ni. Na. Pre, ako ang sa pre. Sus, ugan kayo niya kung tutunlan ganiya naman. Sige, kainom ba? Wagi ko yung tagaya, bisig kausa. Pre, sa ginaingon mo na mo. Ayaw lagi pag sigubo-gubo kay makadaot na. Sus, ako pre, bawo na naman ako. Diskarte na dito pre nga. Marang nga makainom ko niya. Wagi ko niya tagay. Paminaw, paminaw ni pare ni paminaw. Oh no. Isip lagi usa ka kumpare. Kanang seryosohan mo gitambag nimo. Ayaw na pag-inom lagi. Tinuod na pre. Tinuod. Unsa ba ka? So karon, pre, kanang kinahanglan, pre, nga katong tanan na mong tambag masutol si mong una ha. So, dere ha. Okay, kami na pulaan na yung tambag nimo nga. Ay, ubog-ubog pati na. Manguli sa mi, manghinaot mi nga Mag-usab na ka, mag-usab na ka. Ha? Sige, ato sa mi ha. Eh, pre ha. Okay, pre. No. Balik na sa pareho. Dapat ko kay Philip. Wa na. Ay! No. Yurat nila.